Makabayan Block ni Hulga nga i-withdraw ang suporta sa Freedom of Information Bill human nakakitag buslot sa mga provisions. Sila Kapuyan sa report. Party list representative sa Makabayan Block ni Hulga nga i-withdraw nila ang ilang co-authorship sa consolidated version sa Freedom of Information Bill. Kini kung dili ikonsiderar sa Committee on Public Information sa House of Representatives ang posisyon niini sa maong balaod nun. Sa 5-page position paper sa grupo, nagkanayon kini nga ang Section 5 sa Consolidated Bill naghatag og limited access sa salin sa mga public officials. Dugang sa Makabayan nga ang Section 7 sab dunay mga unjustifiable exceptions nga mohatag sa gobyerno og higayon nga iong-ong ang mga impormasyon. Matod nila nga imbis mohatag og exception, naghatag na noon kinig denial of access. Si Carlos Zarate sa Bayan Muna Party List niingon nga kung ang komitiba mosugot nga papason o usbon ang mga provisions nga nakita nilang dunay buslot, mupadayon sila sa ilang suporta, apan kung dili, ilang tangtangon ang co-authorship. Sigon ni Zarate nga posibleng makaalyado ni Presidente Benigno Aquino III ang nagpaluyo sa maong mga provisions nga gibuhat sa FOI Bill. Leia Kapuyan, Sunstar, Pilipinas.